Nasubo si Talisay City Mayor Sam Sambulias sa pait nga kasinatian sa Talisay contingent nga naulanan ug mitaak sa lapok atol sa ilang blocking sa stage dito sa South Road Properties. Ani ang report ni Femery Dumabo. Sa post sa social media, nagpakita kini sa mga dancers sa Talisay City Contingent nga nag-iyahay sa pagpangita og kapasilungan tungod sa pagbundak sa uwan atol sa pag-blocking gahapon. Ang uban kanila mipasilong usab sa ilang mga props. Dayag usab sa mga lagway nga may mga contingent nga nalubong sa lapok nga halos tagatuhod ang giladmon. Gipadayag ni Mayor Sam Sambulias nga ang mga hulagway sa social media mao'y nakapabalaka kaniya kun ang sitwasyon gahapon sa buntag mahitabo pag-usab karong Domingo atol sa Sinulog Grand Parade. Sa gihimong blocking gahapon sa buntag, nangaguba usab ang pipilas ilang mga props nga nauwanan. Na ako'y commitment from her that kanang magkayusa ang province kung na problema sa usa ka lugar sa province sa Cebu. So that's where I aired my concern. Subay sa desisyon ni Governor Gwen Garcia sa pag-pull out sa siyam ka mga contingent ubos sa lalawigan. Dili usab mosalmot ang dakbayan sa Talisay. Apan iyang gitataw nga mosalmot sila pagbalik kung ibalik sa Cebu City Sports Center ang venue alang sa Sinulog Grand Parade ug sa Ritual Showdown. Sa ilang desisyon, gipasabot sa mayor nga wa kini makaapekto sa ilang debosyon sa balaang bata. As far as Sinulog is concerned, karon 2:30, sponsor og mas ang Talisay City Government, kami ang mo offer dito sa Santo Niño. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.